Sa Liloan, usa ang barangay Hubay sa grabing naapektuhan sa baha sa bagyong Tino. Grabe ang basura, nagtapunog ug ang grabe usab kalapok nga maoy nakahasol sa mga mulupyo. Nobyembre 4, dihang gikuso-kuso ang sugbo sa bagyong Tino. Usa ang sitio San Roque sa barangay Hubay, Liloan ang grabe nga gibahaan. Sa makadiyot, napapas ang lugar, daw dagat tungod sa baha. Naabot naman sa kanang second floor ang baha. Tagahawak na siya. So kinahanglan na mugubon ang amo ang kanang kisami. Nya dayon nangatkat mi sa kisami mo to tinunulay na mi sila sad nya. Dayon kay ang amo manggungkuan nga para basig ma-safety pa mi basig musaka pa ang baha mo to giguba sad namo ang scene. Daghang mga bata, mga tiguang ang nag-iyahay sa pagsalbar sa ilang mga kinabuhi. Ang pamilya ni Loren Lidama sa kisami nangatkat aron dili sila maanod sa baha, uban ang iyang mga bata pa nga anak. Kami sir sa ibabaw naghuwat yun mi rescue daan sir. Nanawag sad mi nya ang problema sir kay wala man paminawa mong kuan kay dili lagi sila mo help kay sog pa daw. Mao to may gani nga among mga kanang uyuan diri og iyaan kay gidad-an mig sakayan didto mo ay nakatabang na mo o nya ana lang bugsay o tas kanang nagdasag salbabida kay kanang maana-ana mong tungod sa sug sir ba. Apan bisan sa kuyaw nga sitwasyon, ang igsuo ni Lorraine ang 15 anyos nga si J-Boy Magdadaro gamit ang salbabida iyang gipangluwas ang mga natanggong sa baha. Pag baha to, natrap mi dito sa kuan nanas sa danas. Nya taga murag hapit na mula pa sa tao ba nanak kami sa sige na kisami. Nagsugod nag-rescue ni appeal ko ang mga tao dito pag human nag-rescue. So daghan yung tabangonon dito nga kuan. Daghan mga tiguwang. Nya Among ipatabangan sakay kuan sakayan. Gidaan naman to sa uyuan ang sakayan. Nya pag human nag-rescue sa naman makasuod na gyud siya tungod sa kapo sa tubig. Nya kuan man to gidaan nila kay rescue ng pamilya ba. Nya ni uli sila ato gibilin ako kay mukaon sila kay wa pa sila kaon. Ya, pag kuha dito ako, katong sakayan akong gigamit. Akong ipantabangan. So daghan kag nakuan na mga 50 plus. Kapin 50 ka tawo, mga bata, mga hamtong ug mga tiguang ang gisalbar ni J-Boy gikan sa baha. Pagka-rescue na namutanan si J-Boy nagpabilin man na siya. Kay napang may mga tabangunan sa Villalara naman nga to mga tiguang, mga mabdus bitaw. Nga to nga rescue hunon pa niya, wapay nakasud dito nga LGU. So, sila nagtabang? Oo, sila dito, nanood sila nga to layo kadako ba kay nang Villalara sir. Dili tradisyon pagtabang nimo? Dili naman ako ras napasakyan sa sakayan niya. Igsakay ako iduot nako. Maglangoy ka. Oo, maglangoy. Dili kusog ang kuan? Sakto-sakto rang sog. So madara asa man sad sila nimo ihapon? Adto sa katumbabaw dapit sa tuburan. Sa pagluwas og daghang kinabuhi, si J-Boy giila sa iyang mga silingan nga usa ka batang bayani. Nagkuha mo ko, naluoy mo ko nila kay trap na sila dito ba? Kuhan ka ang uban naghilak na. Pag-rescue sa akong pamilya, lahos dahil ko dito, nagsababida ko niya sa kayan. Kuha na kay magkuha na ko mga tao dito sa kayan, kanang salbabida na masakyan niya, magduot ko, magkapakapa. Wala, mag-ilog ang mga tao. Masakay. Mag-ilog ko, naglibog ko, kanang magsinagitay. Magkuhan, kanang tiguwang, na bata, na buntis. Naglibog ko, sa akong tabangan, ina ko, kuha na mo diha, paabot, balik ko. Hantod na human. Si J-Boy Magdadaro, taga Purok Adelfa, Sitio Patima, Barangay Hubay. Siya tinunan sa grade 9 sa Hubay Integrated School. Siya ang kinamanghuran sa 5 ka magsuon nga anak sa magtiayong Jonathan ug Alma Magdadaro. Sa bayanihon nga buhat, saludo kami, J-Boy Magdadaro. Ako si Monching Auxtero, kini ang dokumentaryo Sugbo Diary.